Sum credo Pater micam Corpus Spiritu Deus, Deus Deus micam Corpus meum, matram tam krus metamitsai. Giga ang kabugatan. Kana ang kaunuran. San San Asas, San Asas, San Asas, San Asas, San Asas, San Asas. Asa man ang gibati imong sakit? Sakit gyud kaayo! Unsa rin? Pagbukas na lubi! Ikaw ang imong danggan! Unsa ba ni? May uhipan niya migawan sa imong ilong! Ang mga kaliwat. Ah, nahigugma na ang mahal ug palangga kong anak. Mama Matilde! Tua pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan ug gidumtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde! Usa ra ka dagom, mukirig siya. Antonio! No! Napangi ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupos. Gikan pa kaniadto hangtod karon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat ug among kaliwat. Kinsa ba'y makaputol ini? Kinsay makatabang sa atong kahimtang? Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan. Gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culiantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects, Randy Padayaw Susun. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunob ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusokon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan nako sa mga bakukang o uhipan ang imong utok. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isena sa miaging yugto ning atong sugilanon. Tabang! Tabang, Amanda! Nag-obserbar pa ko nimo, Bob. Nganong igaw ka malang mitanaw na ko? Gi-obserbahan pa na Tabang! ako. Ko! Tabang! Gi-obserbahan pa na ako kung sa imong reaksyon aron akong mahibaw-an kung unsay mapa nga gigamit ni Matilde. Eh, kainit! Eh, kainit! Murag ituslog ko sa nagbukal! Gigamit og kamo ang serpenteng tampaga. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Hikapa ninyo siya. Hikapa dayon ninyo. Ingon ni ana ang gahom sa mamamarang. Nasangkap sa abilidad o kalaki sa paktol. Amanda! Alsahan ninyo siya o gibutang sa higdaanan. Uy, hinaya ko ninyo. Kaya murag nangapaslot ang ako mga panit. Eh, kainit. Init kayo. Init kayo. Agoy, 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 agoy. Eh, sakit sa kong mapaso. Ay, nangapaslot ni. Hinaya ko ninyo. Hinaya ko. Ay, na ako'y mga paso. Na, lagi ko'y mga paso. Panggawas mo. Panggawas mo! Amanda. Gob. Amanda. Gob, Ayon ka. diara ko sa imong kilid. Nganong nag-aso manang kwarto ha? Dindi ka nang aso. Gikan sa imong kalawasan. Kupsa. Ay, mga imong ipasalig na ako. Nga unari mo sila. Nga nibarang ka na ako. Dinimi. Benedictionem. Matod pa nimo. Metam corpus. Maunay sila. Lapas menum tiam. Mekam corpus. Karon magkanamio madto. Karon, nganong ako maninoon ang nagkaroon sa kamatay. Mekam, metam, ratang. Agoy, agoy, gitustom sa pusan ng bukal nga init. Nga. Hotda kini og ladok. Hotda ang tanan og ladok ang saad nagarapanga. Mekom. Metam ratang. Dinimi benedictionem. Metam corpus. Dinam kiyam. Mekam corpus perarum obtenemium adi. Obtenemium benedictionem. Mekam corpus de pasum. Metam corpus perarum obtenemium adi. Anam-anam nga nawagtang ang mga aso sa iyang lawas. Matilde? Matilde, tanawang kawa. Nagsigag maayo ang kayo ilawom sa kawa apan ang espisong lanas dakit. Minunong sa pagbukal. Ngano man! Ngano! Amanda! Matilde! Nangilapusasan siya. May labtanon. May labtanon. May labtanon. May labtanon. Matilde! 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 Ay, mapaso tanawin! Mapaso tanang lana! Hey! Dara ko ko. Nagbaraha-baraha lang. Diha ka lang. Bunuhol ko nimo. Oh. Oh. Naunsa ko, Amanda. Lingkod sa akong atbang, Gob. Nanawag ka nako. Gipakuha ko nimo dito sa bay. Ang imong tingog sa cellphone, murag nagdaghom ilawom sa yuta. Pag-abot ako dinhi, matod pa nimo, mura kag gidangdang sa init na kayo. Mikilisiw ka, kay matod pa nimo, murag ituslog ka sa nagbukal. Ningon ka pa gyud, nga mura kag gituyok-tuyok. Husto tuod. Nahinumdum ako. Ingon tuod anak akong gibati. Tungod kay nasudlan ka na ni Matilde. Nagsusi na ko sa bahay. Trabahoon na unta nako ang tami kon panalipod para nimo. Pero magkamao ug mangitag paagi si Matilde. Kay giusab-usab niya ang pagtakda sa iyang trabaho ug wa nako mabantayi kay nagtuo ko nga maunhan ko pa siya kay nagtuo ko nga unya panggabi niya trabahoon kung unsay mahitabo nimo ko. Gigamitan ka og paktol. Ingon man, usik, Gom. Unsa man katong gibati na kung dili masabot nga kainit. Migamit og gamay munyika nga lalaki si Matilde. O gibunyagan sa iyang dugo. Unsay gibunyagan ko sa iyang dugo? Misamad siya sa iyang pad ug unya iyang gipato sa sa gamay munyika ug ang gamay munyika sa lalaki iyang gibunyagan sa ngan nga imiteryo. Oh. Limungan, right? Oh. Nagpabukal og espisong lana sa dakit si Matilde sa kawa. Dihang nagbutok-butok na sa kainit ang espisong lana. Ang munika nga mo ikaw, gituyok. Gituyok-tuyok niya pagdangdang sa nagbukal nga lana sa dakit nga diha sa kawa. Dili pa igo. Gituslob ni Matilde ang munika nga maoy ikaw sa nagbukal nga espisong lana sa dakit. Og mao katong mikilisiw kag maayo, Gob, sa kasakit og kahapdos. Og miingon ka pa nga nangapaso na ang tibuok nimong kalawasan. Miaso ang tibuok nimong lawas, Gob. Apan dihang giyamyam nako ang orasyon. Dihang nauman ako pagyamyam sa orasyon. Magipainom dayon ko nimo og sa pipila lang nimo kaladok. Mituay dayon ang imong liog og nakatug ka. Og sa pagmata pa nimo, maayo ka na. Dili na ba ko dutlan? Dili. Og dili ka na dutlan kay nakaladok ka na sa duga nga mo'y taming sa imo karong kaugalingon. Kasaligan kayo. Salamat sa imong pagluwas nako, Amanda. Karon, mahimo na ba? Mubayad ko nimo. Tan-aw ko ni Lorita ganina, banyot. Murang dili siya gusto nga muuli ka. Salamat nimo ha, Lucrecio. Siya sa di gusto muli ila. Salamat kanimo. Salamat ako eh. Kinsa may tinabangay kita-kita ra man yung mga suod. Mao nga ay pasalamat ako. Kay paninglo na ako ang bayad adtong ako pagtabang ninyo. Di ka kapalkan sila. Oo, di gyud ko paalkansi maong pagmenyo mo. Ah, nay, yan na imong anak eh. Paamin ako, Mama Matilde. Ayaw pag-amin-amin. Wa ka na sa among kaliwat. 3:00 pa sa hapon, nga wa mo'y klase. Nanimao kang laki. Nanimao ang imong kalawasan sa baho ni Antonio. Kanus-a lang mo nagkasinabot pag-usap? Tug-ani ko, kay sayod ka nga mananag-ansab ko! Husto tuod, mananagan usab si Matilde. Mahibaw-an gihapon niya ang tinuod. Mutug-an na lang kaha si Loretta. Unsa may buhaton ni Matilde? Unsay baos ni Matilde kang Amanda? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning sugilanon. Ang mga kaliwat! Galit sa RMN Drama.